Hello mga dodong, mga inday, welcome to my channel, Dudes Torta. Karon lagawon ta ang isa sa pinaka-nindot nga white sand beach sa Region 11. Kini makitaan sa Langka, Mati, Davao Oriental. Dudes, sabay ta, malagaw ta. Tara na, magtorta. Okay mga dudes, karon mo ni atong kauban paadtuog Mati, mag-overnight ha. Kani si KJ, mo ni mga players na ko dati sa elementary sa Dabraa. Ayan si KJ, third year sa engineering. Engineer, hi. Kaning sa to nga mo ni si Inok. Setter na ko sa Dabraa sa una. Hello Nok, first year sa ano kurso mo Nok? Marketing. Wow, kani isa si Wingwing mo ni sila ang batch nga nila nga nag-champion mi sa Dabraa. So palarong pambansa player in elementary. Si Wingwing karon professional or licensed agriculturist na ni and professor na sa college. So kauban nato karong magtour sa Langka. Wing, kuan naman shout out dun sa imong mga estudyante and mga co-teachers, mga professors. Shout out to my students and my co-teachers in KCAS. Yuhuu! And syempre naatay guest ang among model sa Kapalong. Anak sa ako ang amiga nga plastic si Gaga. Ano si G-Boy, boy. Shout out kay Mami og Daddy Boy. Shout out kay Mami og Daddy. Mga friends din mo dito si katong uyab nimo boy. Kinsa ngalan nato? Asa to daghan to. Enumerate lang. Identification. Sige. Biyahe sa amin. Sabay ta ha. Sabay ta. Okay mga dudes, sunod sa sa convenience store, mamalit ang mga pangbaono nato sa beach. Palitan po nato mainom si Inok aron mahubog ato ni hubugon inyong gabi. Tara, sabay ta. Sabay ta sunod mo dayon sa ako. Tara. Larga na ta. Oras nagturo kagabi. Alas 4. Sa Kadlaw. Saga. Nagano ka? Nagsilaw ka Facebook. Dahil ito sa ito eh. Nasa tingin kita na. May ka-video call nga. Why? Sino to no? Ka-video call mo no? Uyab po sir eh. Taga-pagawa. Hindi okay, tara sabi mo nato. Lahing uyab. Lahing uyab. Dakwan. Nagtuwa ang vlogger na. Ito ka nga sa ngalan sa uyab ni Monok si Ermadin. Wow naman, shout out. Okay, welcome na taha Municipality of Lupon. Okay mga dudes, karon while nagabiyahe nami challenge
bawal magbisaya. So, kinakailangan po, gagamit po kami ng Tagalog. Walang magbisaya, okay? Ano po ba yung punishment natin kapag nagsasalita tayo ng Bisaya? Walang lunch kapag magkapag-Bisaya ka. Sige. 1 point. Ay, sabi na galing yan. Mag-start ka na. Sige, time starts now. Bawal Bisaya, bawal Bisaya. Wala na magsasalita. Okay, busog pa ba kayo? Or kakain na ba tayo? Opo. Di ba mahirap naman kapag magkalisod-lisod, ano? 1 point. 1 point kasi. Hindi ka kasi nakikinig. Hindi nakikinig. Tingnan mo na, merong checkpoint. Suot nyo muna yung mga face mask nyo. Okay mga dogs, dito na tayo kasi bawal daw magbisaya. So, Tagalog tayo. Andito tayo sa checkpoint para sa checking of QR and manifest. Ayan. May nagpapara. So, may nagpapara-para po. Checkpoint, the QR code. Ayan si Sir. Hello Sir, good afternoon. Lagi kan? Tagum Sir. Padulong? Sa Langka, sa may payag ni Jose. Travel manifest ng QR code, sir. Okay, na si Sir. Nga nag-check pa sa among QR. Eka Sir, hello Sir. Hi sa among vlog Sir, sa God's Torta. Hi. Sir, pangalan Sir? Eric Price lang, sir. Eric Salamat. Price. Okay, thank you Sir. Okay, ito. Tayo ating muling balikan ang ating pinag-usapan na huwag po tayong magsalita gamit ang ating dialect na Bisaya or Ilonggo. May isa ka namang mali, sir. Kasi hindi naman yung Tagalog yung dialect. Ay, sorry. Ano ba yun? Dialect. Ang sabi hindi lang mag-Bisaya. Yung English, sosyalan. Nok, di ba birthday kahapon ni Auntie Litlet? Opo, sir. Pumunta ka ba doon? May nakikain ka ba? Opo, sir. Anong handa, no? Ano yung Liwat na Tagalog na Tagalog. Palain numanta, numanta? Sige, English. Sige, English numanta, no? Tunog siya ko, sir. Hello mga dods, si Riff. Nahunang sa ami kay Mani Ututa, mga unta. Naami paon, itong pa ang among kaldero. Naami lechon. Dali, sabay ta, manglingkod ta dinig, mga on. Okay. I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet, it might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air, like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to see. But nami sa payag ni Jose. So karon maglagbog pa ta dito. Sabay ta. Once in a while, let the reminiscence. Ay sir, kanang free na dahil ang tent. Di na magpangsingon sa tent. Kaya ako naman dahil magkuhan. Namalik lang kung kuhan. 1-1 po lahat, sir. Magbayad na ko daan. Yes po. Including na po yung entrance fee. Bayad ta 1,100. Cottage and entrance fee para sa 5 persons diri sa payag ni Jose. Okay, karon na low tide pa. Nagpaabot mi nga mo saka mag high tide diri sa Langka kay Manuroy taon niya ha. Sabay ta ay maghawak kay nindot kayo ang ato ang lugar nga giadtoan. Tanawan niyo ang balas Muratag naa sa Boracay. Perti kapino nga puti. Muraog pulburon. Dire kay di ka poy sa biyahe, relax ta, tulog-tulog pa.
Si Inok tulog. Okay, welcome. Nasa Pikas Duyan si Chiboy. Hello boy. Welcome. Among foreigner diri oh. Mami Gaga oh. Daddy Aaron. Nok. Hello. Nok, say hi. Oh, hi. Ay pagi dia skidji oh. Nah. Okay, diri sa Langka pwede ta magdula-dula, mag-volleyball. Atong suruyon diri ang dagat kay murag taas-taas na. Daan na. Karon nga hapon mga alas 5 na ang pagtaas sa tubig. Guwapo wing ho. O relax din anay mga tent diri naga-prepare na anay sugba-sugba. Nya na swing wing. Oh, si hi wing. Ting nakiikuan sa ano? Hello subscribers and viewers. Okay, sa ato ang sa taga Kipalili wa kay kuan dito. Si nanay si tatay. Ano mga kauban, Nok. Relax pa kids. Ligo na ta. Ha? Ha? Karon lang ka oh. Sige. Kalami sa tubig. Ayan oh, perti kasinaw oh. Picture ta sa puti nga baybayon. Might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air. Okay mga dudes, mo ni ang among mga pagkaon diring dapita. Eksisa ano ka? Ato ning ipakita ang among mga kalingawan nga mga usap-usapon. Ready na pud among panihapon. Kani nagpalungag lang mi diri mga dudes. And nagpalit mi og isda nga perti kalami. Esquido. Tag 350 ang kilo niya gipaluto dayon namo. Ready na. Risco bago pagikat sa dagat. Puda, sponsor. Chooks to go, sponsor sa among paglaag. Na, mo ni ang kagabion. Well, naga-prepare, nagadula pa ang among mga actors. Ayan, si Inok, si Jiboy, si KJ, si Wing Wing. Pakita nato karon ha unsa ang ato ang kagabion nga plastada dinhi sa Langka. So daghan kaayo diri oh nga nag tent na. Actually diri sa Langka karon naalang tulo lang ka resort ang nag-open. Nga pero daghan gihapon og tao. Ingani diri kanindot. Okay, good night. Kita na po ta ugma ha sa atong vlog. Sleep na ta. Early the next morning. Oh, good morning. Good morning. Magang kay ganda. But once in a while, let the reminiscence brighten this melody. Ito ay turog pa si Jiboy. Morning Jiboy. Hello Langka. Dara maka-witness ta this time og sunrise. Nara si Kuya naga-prepare para sa among pamahaw. Baga among kuanon. O bagis. O kana lami na. Suba. Prepare sa among pamahaw ni. Sa ingalan nimo nya. VR. Butala nang VR ya Martin, okay. Shout out kasi shout out nimo diri sa Langka. Shout out ko sa ako ang upat ka asawa. Pagdagano mo kawahala. Ay, bata na. Oh, sige, ina shout out. Asa ni imong bata ron? Davao. Sige. Iko an aron ikita ni. Nalin. Oh. Martehe, Dudusumi Martehe, Iya Martehe, Igin Martehe, Ila Martehe, Angelmi Martehe. Okay, mauni si papa ninyo, imo tong mga anak. Yeah. Okay. Ang mga asawa? Ang asawa si Evelyn. Okay, sige.
Okay, mao na boy, lamin na kayong sinugba nga isda mao ni ang sa to bagis with sausawan nga lami kaayo. Kanon bagis bitaw. Kadako sa isda nga among gipasugba. Dok. Dali, good morning. Kaon ta. Pwede ka gwapo pa. Okay, ang hangin pagkanindot. Nag-ulan na diri, pinaabtik nga ulan. Hangin kaayo. Okay, diri ta musuroy ta sa baybayon sa langka. Kani white sand, nindot ang tubig. See the stars run past you as you drift apart in the air, like the leaves right. Okay, mga dudes. Tana, musulong na ni ako ang mga guest. Magkuan na daw sila. Maligo na maligo. Sige, atong suruyon. Suruyon ang langka. Once in a while, let the reminiscence burn. Okay. Hambak tira wing. Okay, mga model. Like the leaves right along the autumn breeze, like the days gone too far for us to see. Okay, direta, laag ta. Ayaw lang ang agtang tanawa. Tempa, tabunan ta. Agtang pa ni. Sige. Know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Okay, mga dudes, atong paistoryahon ng anak sa tag-iya diri sa payag ni Jose. Si Ma'am, introduce Ma'am. Ako na si Telma Martihe, anak ko ni Jose Martihe. Ma'am, unsaon na to pag nga madali na to nga makapabook ta diri sa imong area kay nindot kaayo Ma'am ang imuhang area, ang beach line, nindot ang langka. Sunod lang mo sa mo ang FB page, payag ni Jose. Naay contact number dito. Okay. Pwede na po nyo mo contact sa ko ang number. 0999-722-8150. Okay. Sige Ma'am, thank you Ma'am. Shout out, pasig na kay shout out Ma'am. Shout out sa imong bana, imong anak. Ay, wala. Single. Ay, single pa di ay. Kuan pa kanang searching. I'm still searching. Kung naan mo abot. Anak yun Ma'am. Sige Ma'am, salamat. Salamat sa mayong accommodation. Okay. Mga dudes, pagkanindot sa lugar nga akong gilagawan, sa langka mati ang imong stress mapukan. Pagkaputi sa balas, pagkasinaw sa dagat, kalami langoy-langoyan. Usa kini ka paraiso nga sa Davao Region lang nato makitaan. Maong lagawon ta ang langka mati mga kaibigan. Hanto diri na lang kutaman, uban ni ako sa sumpay sa ako ang video nga makalipay o makahupay sa kalaay. Uban ta, sabay ta, malagaw ta. Tara, magtour ta.